Hi guys! Padong mi sa among Hacienda ni Madre. So, Hacienda tour. Naata sa Leyte guys. Otra syudad. Wali mi sa Hacienda di Bandara kay manguha mi og mga dapat makuha dito. Mga salini. Sakit ang bagyo hali? Salini udit. Pero bakstas lang mi kay nami dala. Nami gigudjud si Simba. Muni among kuan dira guys. Bukid is real. Pero okay kayo kay fresh air. Nahadlok sa baka. Magpagkugos-kugos ako kay nahadlok sa baka. Abi okay na dali na. Kaku. Hari ka Simba. Sige na. Simba. Di mo na wala. Hadlok ka sa baka guys. Ay, di mo na malabot. Ay, friend. Makuan ka diha. Daplin lang. Di masungagan mo diha daplin. Manungag masad ko. Ay baka. Baka sakali. Padong na ko Simba. Dara may kuan. Baon nya. Mangita ramig. Sugbaon itong buwad. Ora good anarang life sa bukid. Out sa mi sa syudad kay mahal ang gasolina. So pakuan sa mi pasingot. Di ba de? Shout out nga pala. Shout out sa mga gipangbilin diha. Chichay. Chichay ang similay. Gimingaw na minimo. Char. Sana all. Way signal kayo. Way signal kayo. Adyo signal diri ah. And na di ako cellphone dadi no. Muran tingog man. Kuan. Ay salamat kay nada.